O karon sa sumpay ni bagutang sugilanon, ang laylay ni Mila. Wa ko maingon imo nga mga piko, kay gusto kong matug masing. Nalimot ka bang matud ko? Dili na ko mga pe, ha? Gatas na ang akong gusto masing. To, gisakan niya ang tasa. Saan mo ka na? Nganong ipatungod mo ka ng tasa sa akong ohan? Masing! Masing! Masing ko sa'yo mabuhaton! Iyang gi-aksyonan no gyabo! Ayaw! Ayaw! Signora! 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 Gisagpa ko ni mo? Oo! Nimal ka? Agay, Signora! Mas kusog man ang imong baos akong sagpa, Signora! Ay! Dili man itong kusog kayo nga akong pagsagpa ko di mo. God's life! Ramagong ka ta! Ang baos di mo! Magkapawingig man sa kong nawong. Rubiya! Animal ka! Buhot ko ni mong bubuan sa init nga kape! Ha? Silingan? Misud ka kaganiha og nagdaka og 3 masing. Og unya imong gibutang diya sa lamisita og gikuha ang tasa sa kape nga nag-aso pa sa kainit ang sod. Og buot nimong iabo diri nako animala ka. Mao gamit piyog na lang ko sa kahadlok kay abi kog imo gid kong buuan. Agay! Animal ka, animal ka gyud, animal ka. Agay! Animal. Ay, Signora! Hala! Ay, tayo ma-time out sa ragod. Ngano man ka, Signora, oy? Mapagani pagsulod ako din sa ibang kwarto? Og nabati na ko gibuhag singgit, hinungdan ka nagdali akong sulod. Wala na ko manang hindi mo nga musulod ko. Unsa? Agay! Baka kung kamasing! Ating bunugan na nako. Ay, tinuod lagi tao, Signora. Pagsulod na ako din, nakita na tika ka nagpiyong, unya nagsige og singgit. Mamagaling gisag pati ka aron maulian ka. Unsa? Kun mo? Kinsa man day katong... Kinsa ba, Signora? Wa, masing. Masahiin ako. Sige na, mahigda na ko. O kaya gikubiya ha, masing. Hangtod na makatulog ka, Signora? Bisan ko makatog na ko. Wah! Hala, dili ko naman pabiyaon bisag nakatulog na ka. Nga sa ato pa magsigi ko og basahin nimo bisag nakatulog na ka. Hala, latang unod mo sana, Signora. Unya, patay sa kus kakapoy na na. Undangin ako og masahe kung makatog na ko. Apan, ayaw kog biyae. Nakasapot. Hingano ba, Signora? Ayaw na pangutan akong gano. Basta mo na akong gusto. Period. Pero, Signora... May sumpay ka pa? Dili ba matod ko? Period. Ay, ingon bitaw ko, period. Ingon bitaw ko, period. Ay, paita. Nakabati ko. What? Ngit na. Wala na ko niyo, Paulia. Sa duhag, God. Ay manggahi na ka. Dili na ko. Dili ko mapagabi og mayo kay makalabayan sa kusbahay nila na Pilipi. Ay layabag. Ay hagbay na itong nilabay diha sa tungod sa Pilipi. Karon lang ka mahatlong. Tinuola kita ang gingon niyo. Nalimot ko makadiyat, mapatay na Desmila. Nakita na ko siya sa luyo ni Felipe. Ay, na to ni mo ay. Ay naanad ka manggod nga makita silang duha kanunay didtong dapita. Ngayon ni Adto ang porma. Dili ay! Nakita lagi ng Kusmila. Kung dili mo matuos akong gisulti, bahala mo. Di kumugos niya ay. Pinumaon na ko paulin ni mo. Ninyo, diyan na mo. Ay hangdaw tohan na. Ang hadlok pa yun. Ay, yung gihadlok ang iyang taong kalingon.
May kang bagong mabalik. Maugin. Ay, Uy. Mau nang listip ka ba? May dagang pasahero. Magbahay ka na. ay magdali kong balik. Aron mabalik ko sa dayon kung pasahero nga nagpaabot dito sa may waiting shed. Ay dahay sa aran na bato na ako nga mabalik ko dayon. Human ako mahatod sila sinang tuding o naiponyong. Ay, matungod na ko hapit sa ilan ni Pilipi. Ay, giyat! Ay, misiyot ba lang akong ligid? Ay, biskot. Ay, may nalanggani kay niya ako matungod sa ilan ni Felipe. Ay, hunoy na ko din sa may kural sa ilang bahay. Ilaw daw. Kung kanos ako nagdali, ay karon pa hinuon na flat ng akong ligid. Ay, mo ka naog ko. Ay, murag may bomba manis Felipe. Ay, suwayan kong sangpit. Ay, manghuwam ko. Talo, isap ko dili ko mabalik ang pasahero. Ako na ba itong gisaaran? Sus, nagmata pagdulong sila si Felipe. Kaya nagsiga pa man ang suga sa ilang sala. Ug abli pa sa ang mga bintana. Kawayan ako sa pagsangpit. Maayong gabi! May anin ko sa bintana diya sa kwarto nila ng Felipe. Nagdahiga na tingali di ay siya. Nakadisturbo na tingali ko da. Nagpakatuog tingali sa bata. Salamat, salamat. Ay, miduo na si Mila sa may bintana. Nakbit-bit taon sa ilang anak. Mila? Mila? Siya ka na. Nagkuko sa ilang anak. Di ba? Napatay naman sila. Di ka batik ato na Oo, may misinggit. Mura nagkalayo ang maong singgit. Murag midagan palayo. Kisa ba ka to? Nangayo pa ito katahuran primero? O diya, sa diyan, dungawon ko na untas bintana. Ang hulaw kay kusong kamot kaya akong tanaw kinsa. Bisingkit pa hinuon. Nga nagpalayo. Wa baka gukda og iro taon. May iro pagutan eh. Oo, day tuod, no? Pero, anong misinggit man to palayo? Unsay mong giluto, Sing? Sama na, gutom naman na. May pa dito sa ospital kay may muhatod pa og pagkaon sa akong kwarto. Dinhiwag yung taon. Daan na hinuog ko da. Dua ka adlaw ka dito sa ospital, naan na dayo ka. Biis ay. Tama niya. Bangag sa ilong. Yahay man niya. Gusto ka na ubad ako ng ibang ulo? Aron nga ma-ospital ka balik? Ay lang po, Sing. Naman tao ka. Tumalita, bani mo rubuntaga. Sige, magpanguyab na. Kuwang ka katog. Kulang ba, Roy? Nga wala man dyan ko makatulog. Usa? Uy, nga naman. Si Yura nagpaubad dito sa iyang kwarto? Sukad pa kagahapon sa iya pag-abot. Wala gid magkapabiyan ako. Kung makabatas siya, unya maogi akong ikatigpilaw, mamukaw. O, mo na resulta karon.
Pwede na ako ito ka. Sa to pawa di ka kaluto. Huwag ka magkaluto. Klaro, ada. Klaro, wala pa. Ha? Sinisay di ay. Nga wa man magluto. Ay, ako magturno karon sa pagdiga mo. Maayo gitong sa una nga dinhi pa si Mira kay wala gyud problema sa pagpaduta. Kay sayo makagito siyang muanhi din eh. Unya, mupauli ra sa pinikagabi eh. Pero karon, nabay yan, nag-aabot ba kitong akong mga lihok kon ay? Tabangan pa ko ni mo diriteng, ay pa. Ha? Oh, ay. Nanaon sa mga niya? Kasakit sa kong buko-buko kahapon sa kong paso. Ay. Sahaba na tingay. Ay. Kali tuloy sakit ang ibuhag pasuna nga. Magpagtabang ako ni mo din pagdiga mo. Ay. Na, bahala ka nagdugay ka magkakaunay. Uy, may nasagi ko sa akong kilid. Ay, si Adel di ay. Wa ko manada nga may tupad na ko sa akong daanan. Nalimot kong ni aday si Adel. May nalanggani ka nagtakilid siya. Kaya kung nga pa, ang iya untang nawang ang maigo sa akong paghiyatid. Ni ako siya. Baby, wake up. Buntag na. Unsa lang orasaw, o kapata mangaon. Wa o bagagutuma? Baby, nagila ka. Baby, unsa problema? Why are you crying, huh? Hey, atubang nako. Ayaw pagtakilid. Sultihi ko, ha? Nga naghilak man ka. Did I do something wrong? Ganun man. Ha? Ano nga naman? Mahimo bag mo atubang ka nako. Ayaw pagtakilid. Kailangan kayo pumation ng imong tingog. Mura kag naa sa ilawom sa yuta. Hey, sige na. Atubang na nako. Ganun man. Ah!